Ay, hello mga bay. Mapay pag-abot na mo bay. Hindi ka nang umpra. Nakinumpra. Pero ang uban ani ako anang na-arrange. Nakatakang nasad ko sa ano ko. Karon kay gutom man kay ko bay. Pero aya ko magkuan, aya ko magsingan ani. Magsugod og hungit. Nihilak na kung giinit ang pagkaon kay kuan. Kanang bahaw gahapon. Wala akong kaunon karon kay luto man ko gahapon og kuan, tilapia, prito na ko pagkahuman. Akong gikalderita. Pero ako sa gining itakang kay wala na time. Nagduhan kami gikan ng umpra. Si amahan nga kuan sa una kung bag-o pa ni uli si Saranghiyo, di man ko niya kuyugon ng umpra, ang iyang kuyugon ng taga-Maniho. Karon kaduha ra man niya gikuyog taga-Maniho, nalipay gay ko nga, salamat kay ang umpra day sila sa taga-Maniho kay glisod ko kay daghan kay kog tuyo kunon ganina. Ning ko nga pwede di ko mukuyog kay mag-ilis unta ko sa kuan kanang ka-training sa kaalaga nako. Lisan na kong hapin. Wa pa ko ka duaw sa ilang mga kwarto tanan kay isa man ang umpra man. Yan nalaman gabi Perting bisiha bay. Agkarasawa man si Priya dire. Nangadto man sila dito sa Pikas Balay. Sa kuan ginikanan sa iyang amo nga babae. Kay mao man gid na ang ilahang siningan na diri nga lakaw sa kinabuhi, duaw sa ginikanan. Agay, di para sa ato nga tinuig ang pagduaw. Pipila ka tuig, pipila ka buwan. Sweltera ng kada adlaw. Dira akong sudan ba yun? Aw na asa ginikanan doon. Diya tilapia kalderita. Unya, mapugnaw na ni ron. Kay magisa pa man ko. Kung saan yung igisa. Diya nag-andam na po ko aning manok para ugma. Marinit na kudaan kay di ko ugma Ang kunay, di ko kunay. Siya nga, magunahon na pa ko. Dugay na magunahon. Dato niya gisimana. Siya nga, kung magpadaka kwarta. Diri na lamang siya dool. Kung nga gamay kay palitan diya na Siya nga, pila may diferensya kay akong bayaran. Yung si anak, wala na ko nagpada kay atong miaging buwan. Maupo iyahang pulong. Yawa man niya himo. Yang iyahang taplan ang kumpila. Nindot manggidang lakaw ta. Naapakalaroi po ta diya si gawas. Nalagsa ba? Sabi niya, nanot brush ko na to. Mandiring toothpaste. Naabot nagjamiya, inani dagway. Shout out dahil sa natagbuan ako sa jamiya. Siya nga pintas, di ay kati. Ko sige daw siya landaw. Shout out ni mo bay. Huwag kita nagkatabi kaya akong si amahan na asa akong dool na. Kita na ni mo akong agawon nga laki. Kaya tindako ang tao no. Nako pa kay tingog. Wa na ko aswata tong galon og ang manok kay pulo ka kilo sobrang pulo ka kilo ang manok. Niingon si amahan apa may tubig mire sa kuan card sa kuan ba arba sa tulak-tulak ba. Ingko nga di day sila ray moaswat ana. May gani ni ana ang kuan bagir. Gikapoy na ang katabang sigig pangaryada ba. Kusa ni gisa kay di apa duha ra may putahin ako ron. Balalit og kang kuan. Balalit masbus. Pagkuman ako ani gisa ang kanon doon. Ako ni itak ang kuan. Taon ako bay agay. Kut nanisip. Taon ako bay. Kan ito bay maglibog siya nahon pero gusto ko hingit usa. Ay kabutangan ang kabisihan.
Hindi akong makaginhawa-ginhawa. Ano naman itong para sa suti. Ginhawa niya. Mga rinse na ko anong mga kinumpra. Ang akong gipang arrange ang katurang manok. Ang katong mga ibutangay sa ref. Pero kanang gulay okay ra. Niya na lang kay wala na time good. Karon si amahan di na para sa una nga. Mabalaw pa kag hangyo. Palitan ta niya isda ba. Karon kay mo muli na siya dire na ingon din siya nga. Di anak ko kuan tilapia kay ila naman siya tilapia kay mao may pirmi na mo po. Di agad ang tilapia para nimo. Iko oy salamat ka adto ka. Sa una sa una mabalaw pa kag kanang mauwaw pa ka mag-ingon. Napaliti in taon mi ani tag. Oo, ko mag-ingon kay tungod daghan kay gipang mumpra. Ay pugta nga magsamok-samok pugtag apil. Karon mauli dire basta maadto siya og kuan. Ito sa isdaan. Nami siya suki palitanon sa isda. Palitan ko daghan itila ba gipalit tag tulo ka lutuan ay mahurot. Ya. Kuyog ko niya sa kumprahanan mga ipugog paliya tay palitik ko yung paliya tay kay lipong-lipong na ko tay na dugo. Ginagmay ng tuog tay. Sige pupo tay. Gig pupuyat. Agoy. Tabahang kardo. Ito na oras. Kay balalit suti. Gulay na ako. Isa ako sa aning timplahan ning kuan bay mas bus bay. Dica bay to ana akong kuan no gipabukal nga manok. Dako kaayo kay daghan man. Na may duha taga manihoy mong lutuan apil. Duha naman ilang taga manihoy dinhi. Nya mga laki dagko kayo sugay mga unog. Kanon agoy di na ako nangalagpot naman ning trabuha. Sabi na doon. Tabang. Gusto ko mo hungit pero wapay oras. Gusto ko mo kaon ko maglingkod ko kadjot lang ba. Kabutangan ang kabisihan ba eh. Hagoy tabang. Salamat sa Ginoo. Yung taon, bisag daghan kayong trabaho. Importante may lawas. Sigirig ba? Sige kirig ba eh. Abdi ka kanunay ba? Spices na ko sa masbos ginagmay. Ginagmay lang gud. Tugoy kay isog kay ning ubang spices. Maat pugos yung kag pangatsing. Oh. Kapit naman noon maabot ang akong kauban. Salamat sa Ginoo. Pit na gid taon abot. Damgo na akong saranghi na ana daw diri ni trabaho na. Kuy di ana day kasar. Gusto na gid magbalik. Balik siya kay hago na kay sa nang lawas bay basta kay nga lagi bay. Ito. Magkago kaon pag ngipon basta hago kay kubay magtuog kubay magkaon kog ngipon. Ingon na ning akong kauban ibang lahi. Mire. Ang imong ngipon. Tapos maghigop-higop ako nako. Siya ba na magmukbang day ko matuog. Anak ko na kumatog. Wala, nayabak na. Kaon day ko na to. Itan siya ba kay maugasan niya ning akong cellphone. Agoy, padayon tabay. Noon siya baron. Nawala man ang kahayag. Jesus, Ginoo ko. Panggabi man dahil suga aron. Uy. So, okay na. Nakatakang na ko balalit. Huwag kaning gulay niya mahal. Yan na inabod na ko ang kanon. Nya karon kay na gara man ko didto og ano sa may ngano ni gara man ko didto og padayon so mo na nibugnaw na puning atong pagkaon nato na pong initon og otro
Agoy, ginawa ko gipanuhot na tamayo ni sigig init. Sige na lang mag-init ani mga pagkaon. Gipanuhot na ta ni pagayo. Sa mahal kayong broccoli oh. Tulo ka ulo broccoli. Kuan kanang halos 700 sa ato sa kwarta sa Pilipinas. Mahal kayong broccoli diri ay. Palit ko ang tuno kay magtuno sad ko. Wa na ko nanangit ni amahan. Kaya akong gidatugan siya mga ubang karton. Mingaw kog tinunuan ng mga utan. Mag-utan ni ko tuno. Ba na spices tanan oh. Hawa. Pigs. Nagsago ni rin akong lamisa. Ano yung lugar? Mani. Di ako'y mani diri bay o. Naalami kay mani. Ano, sinangag siya. Kanya akong alaga. Mag-order man na siya aning kuan. Texas restaurant. O niya, kay di mo siya magkagmani. Sus. Ampay kay sa katabang. Di mga on siya trakadjut bay. Kapiting mo nagutulong dito bay. Ako, tabang karding. Bising katabang. Sa bisi hala. Kamot kita ni kungit bay. Pinaspasya guning trabaho bay. Wa na ni usap-usap bay. Dasok dito ni bay. Ako, nasubrahan mo na init. Tilapia. Lami siya iprito sa animo. Langsa gi kay ning tilapia pero tangtang lang sa asin, daghan ti asin paliguan. Asin pamintang. Lemon gamay suka. Kinahanglan putlan nimong ilong kay tuwa dito ang kuan. Duga nga lang sa kayo. Tilapia. Lami. Naan ka ba? Ni, dibuli mo kaon ba? Dasok na dito ba? Wa na usap-usap. Basta masulan na ninti yan.